Mga matats, busy sila sa sideline. Oh, ha? Lahi po itong bangsi. Lahi po ni. Sideline ba? Sideline. Matats, mga pisat na. Inay pandesal, oh. Hoy. Kamana taga ba, matats? Oh, ato kapitan. Ano to kapitan, matats? Oh, ha? Ay mo disturbo ba nangapit tao? Matats, nakaisda na ta, ha? Nakagrasya na ta. Nanatay mo ulit sa balay, matats. Ba't igpat man ako cellphone? Ay ako cellphone, matats, full bar na ni. Di na no, bisang sawag iris. Muna mag nga igpat-igpat na siya, maglaglag na kay puno na kayo. Di pa ta kapalit, matats, kay atong kwarta igo ra sa itong estudyante. Nya kabalo mo sa views karon ginagmay. Bising linya, bising linya. Oo. Muto lang mga isda ganyan, matat. Muto lang mga isda ganyan. Di ato lang ka dili ng kape. Oo. Muto yung mga sideline na para sa pamilya. Bis di ay, oh. Nukos. Kap, kinsa ni Kap? Oh. Oh, adobohon daw na lang, matats. Diyan eh, pangsudan, pangsudan. Uy, napibulad oh. Napibulad. Bato di ito belga. Mura ni. Wow. Bay, ikaw mo kumpra na, bay? Kana? Dili. Atalon. Gani, ibang siyang sulod. No, muna yung sideline. Hoy, bay, kilaw na to ni. Oh, sige. Nats. Mo daw kilaw ni. Kalami. Oh ha? Ano abuhan? Unsa man ito lamas bay? Do do to man pong limon. Ito na, deliver na mo tats. Saka ta mata, saka ta. Pilian ng bayi ug laki. Walang mo ba boss ah? Sumang ako boss.